ka gikan galeriya. Sa doon diri. Ah, grabe ka layo gud. Meow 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 meow. Ma'am, asa di ka pa doon naman? Ma'am, actually nag-vlog ko, ma'am. Ha? Nag-vlog ko. Nagkamit ako, libreng sakay. Asa di ka pa doon ka di ay? Ha? Binira ka? Ma'am, ayaw pag cellphone nga ikaw ra usa, kadelikado kayo, ma'am. Ha? Ay pag cellphone nga ikaw ra usa. Ito na ako, nag-vlog ko. Asa na ka maulay dayon ta? Nasa na kayo, libreng sakay ko. Talaga ka sticker, oh. Tanaman ang daan. Sticker daan, oh. Ito, talisay ka muli, ma'am. Ako, advice lang dyan ako niyo, ma'am. Ayaw dyan pag cellphone nga ikaw ra usa. Kaya delikado kayong panahon, ma'am. Taga sticker, oh. Ako, nag-vlog ko niya oras sa naglibreng sakay ko. Yung nag-free rides bitaw ko. Tanawa da sa pungkis pagdaan para makita ni mga legit jud niya na. Vlogger ko, ma'am. Kunang niya ron. Naglakaw man ka, matang ikaw nanti ka. Asa ka duty di eh? Tala sa galeriya. Ang galeriya? Wala, galeriya niya. Galakaw ka pa doon diri. Yan to mo, tuyo ko galeriya ganiya. Ngayon mo itaw. Kunong, yan to ko ito, tuyo ko. Ha? Grabe layo kay bay, yan nalakawan bay, gikan sa galeriya, padon yun sa Tihero. Kung wapanin ako nakitaan bay, padon yun is lakaw sa school nun bay, kinara may masakyanan dito. Ay, sa Colon kayo, damay sakaya. Asa ka dapit sa? Talisay magugod. Asa dapit talisay? Buhon. Mohon? Ah, sige. Ma'am, okay rin mo mukha ka sa video, ma'am. Ano? Nakita ni mo? I-check nyo daan, ma'am. Nahin mo hunaw ni mo na, ma'am. I-check nyo din mo daan nga. Kung vlogger ba dyan siya, okay rin, nakita ni mo. Ma'am, dira lang. Ayaw, dira lang. Kaya mag-isot ka. Ari, ihatag ako ni mong helmet. Ako ikuan. Thank you, sir. Ma'am, ayaw pag kuan mo, ma'am. Maglako-lakaw ka, ma'am. Ayaw pag lako-lakaw. Ikaw rin, usan diri mo. Kaya delikado. Kaya mag-cellphone ka. Ha? Maglakaw kayo ka. Ayaw pag cellphone kayo na. Iksa mo tayo. Mayroong panahon nga lisod kayo. Okay na ka? Diri lang. Talisay no? Munang gikaw na yun, gagalakaw mo ka, gikan ito. Automatic na, teleport ang kalit bay, naabot na diri sa Talisay bay. Unya, iyang mama, nagpaabot dito sa Gasiano day, may gani, iyang gitiksan, padong na iyang mama, naabot na iyang mama eh. Ako kayo paabot pa ito pagulok. Hindi mo kasabay sa tuwan. Nakagano sila magbiluan ko, di ko magbiluan. Ate. Salamat. Salamat kayo, sir. Tanawa lang taong kan mo. Okay, makita rin mo sa sa video. Shout out din ni ate ha, kay grabe kabuutan ni ate. Iya yung gikuha yung anak, kay delikado bitaw kay panahon ron bay labi nang yarong orasa. Ayos. Kaya yung sticker sa buso. Salamat Kaya ganang kapilit. Salamat, sir. Sige.